Galaw-galaw ako ang lawas ni mo sa may. Lisod sa di barbilo ko ginana. Unsa day? Barko na. Barko? Galaw-gaw maulaw mapugkunin mo bay. O pa Pati niyo. kahinom-dom katong kuan katong gahapon ba mga istorya di as baryo kot nga kanang nay mga kuan mga wakwak, mga tikbalang, mga Ato ang wakwak. Question mark ko nang sungay ana. pareha gyapon na sa kuha, pareha gyapon na sa kuha. Di atong wakwak sa mo sa balay. Gihimo ra ko nga dubo oy. Ay, kamo ta na mga diwindi. Patrapuhon ako na sa kong tiil oy. Dara sa kuha. Wagi may nang kita ka ng baryo ra. Oo. Wagi ko drata ng tao mananaw sa kuha pagluhod pa ko. Grabe po ka oy. Isuga din mo no. Nadlok po sila kay puti mo di mo Pagod. pagod. Pag wadto ka ra ni mo harang si mo. Dadara kong pangalan. Jimat or Samsam. Ah, sige. Ano si Yuta diri Sam no? Lisod sad. Gamay-gamay kay pangalan pero dako kay kag Yuta ba? Dako Sama sa ni. lawas. Masukas mo lagi ni. Ay galaw-gaw kinsa man ka? Nara rin yung Yuta dito ba? Galaw-gaw ka, boy, sleeping ka boy. Sige deding karon. Saan ka? Tambay ra ko diri. Ayaw. Mong kalo mo sa mong kalo mo naglugo sa mga ulam. Ikaw Brad. Ayaw patakag durubos. Lori. Ayaw patakag og tunog og Yuta nga dili imuha. Bili ng sinilas ni mo Rory. Tambay ra mo durubos kay. Tambay. Wa kay sa mga. Palayon na, introduce myself. Sige boss. Wa kailanang tawanan na. Ulo boss, kinsa din na boss? Wa magkakailangat. Tanan wakwak diri kahadlukan siya. Di ba ang tao mahadlok sa wakwak? Ang wakwak mahadlok niya. Last ni tugtog dito nga wakwak dito. Gibalian og pako, gimong sinigang. Apila to ipang salbid sa kuha. Atong gitang salvage niya nga mga duwende. Gimo niya nga dubo ang tiil. Kadluka din ninyo boss. Gikilaw pati kuko eh. Oo, ko sa boss ni tambay mo boss. Oh, nalakay time nga mudagan. Sorry boss mo, una ra ko boss. Di ka mawa. Na. Sam, mana Sam? Hadlok na si mo Sam. Ang sinigangon na na ako to. Gano? Atay mga gahi bay, mga gahi, mga sila. Mura magsikinsa. Tugkan eh, silang Juyaks bay. Juyaks! Ay mga kuwan dito ba, mga hambog kayo, mura magsikinsa. Isita ko nila dito ah. Naglingkod ra gani ko. Sa? Tanglawon! Putik kamay. Sumingon ka ko. Wala sila, mga gahi daw ko sila. Sila na yung hari diri sa kuwan, sa barangay nila. Dagan na kayo sila napatay nga kuwan, mga duwende. Dili na pwede na. Ano sila? Kaya ako'y pinakagahay diri ah. Mo sila daw isog kayo diri sa barangay. Kanang mga tawanan na. Wala gina nagtuo-tuo sa mga tanang matang diri sa kalibutan ba? Kasi nagtuo sila tao rin nag-exist diri sa kalibutan. Kasi pasabutin mo, Juyaks. Na ako'y kaliwat balang. Buti sure, Juyaks ay. Di mo daw sila mahadlo ka na, Juyaks kay. Katuga din ng mga diwindi kay ilar daw gani daw gipulutan. Asa man sila ron? Na dito, Juyaks, unahan sa kay Mito. Nangitag away. Sige. Ako'y bahala na nila ron. Biyar ka. Sabay lami, maniutun. Bukan, wala nang kukulog sa hindi ko. Kaya nung puto lang ikog sa kabaw eh. Ano ikog sa kabayo ba? Ano yung mapambuwang lagi diri ron na. Dito ka madlok pa eh. Dili eh. Galaw-gawa bitaw nimo no. Antay na mga anting nagkanggaro dito na kayo. Nagkarib ko kanggaro. Galaw-gaw. Oh, galaw-gaw. Ang sama na. Ay, sige, yagaya ka sa mua. Pasilok ko. Gusto lang ko isubak bihon. Ganun no. Buwang himuta ka galaw-gaw. Himo ka bumbay. Tingi ron, tingi. Isa pa paminaw-tan, isa paminaw-tan. Uy, usa tarani rin kay managan. Galaw-gaw, hindi makatamanagan. Tama adlok, buwang mo. Ikaw din ang kadlukan kita. Gahi, mga kadri ah. Kani unsa ka to no? Di ka to baboy halas. Kamu mo daw isog diri daw. Hala, unsa man na? Tikbala na dinosaur. Karon pa ko kita na ba? Lami ko ron ano. Lami kita kukuron ta mo ron. Oh, Kita mo ng luyong kamaisan. Luyo anak, inyong barangay. Kung gusto mo may kiyas. Sibat na! Yap ko katulo! Dagan na! Isa! Ah, wala po ikatulo. Dagan naman na yun. Hindi man na dyan. Ta! Ikaw mo, isog kayo mo! di na ko mag-isog-isog. Ako na yung bad man na ito ingato. Mugay na awan na gabuhan. Ay, no, no.